Hello guys, good morning. Ano na yung time guys, ni ako sa among barangay hall. Ay doon ako'y tuyo ani guys, labot pa makikimamat ko sa mga kagawad ani guys. Kay dugan nakuha ko kaduaw ning ilahang area karon. Nakurat ko guys kay dunay di ay provincial meet alang sa mga kabataan guys. Sulingaw kaayo ang mga bata nga nagbalibol. Daghan kaayo sila karon sa Valencia na basketball, volleyball ug uban pang mga gikahiguan sa sa provincial meet guys. Mao nga usa na sila ni ining among barangay hall nag dula guys. Og inubanan sa mga taga-health guys, mga BHW sa rural health, niapod sila ani guys ato makita. Og lagi kay panagsara man lagi taong kumuani din Pagsuna ko sa may sala guys, murag nanghinlo pa man ang kaubang BHW kanhi. Amo to si Roberta Magaro guys, ako ang suod nga amiga guys. So ni gawas ko ani kay naikog ko kay nanghinlo pa man. Nagbidyo-bidyo na po ko sa gawas nga bahin sa barangay hall. Akong nakita ang mga seedlings sa mga prutas guys. I-distribute tayo pa di ay ito. Diri sa ko sa gawas guys, kaya pamahuman ko na sila og panghinlo. Away-away dyan ang mga sakyanan aning gawas at makita. Mao ni mga sakyanan sa mga ginikanan guys nga niya ni tambong sab ning maong kalingawan. Arang bibo lagi diri sa amo ang barangay hall pagkakaron. Og doon na po'y gamag referral guys sa amo ang BHW. Ano yan ang misod sa sisyonanan guys? Kauban sa pasyente. Sod ko diri sud guys, kay doon po importante nga gibuhat ani guys. Paabot ko sa kagawad o sa mga akong kauban ani guys. Mo nang gapahiluna mi diri sa sud. Amo ni amo ang buotan nga kagawad on health si Ma'am si kagawad na muwag to guys. Among buotan nga kagawad on health si Ma'am Crystal. Siya ang gisangunan sa health guys. Mo na kagawad on health. Batanon pa guys. Angayan pod nga siya himuong kagawad on health kay taas po siya kasinitayan guys, party og mga panglawas mo na siya joy gi allow jud kawan sa mga tanod guys BHW. Daghan man ni nagpaabot sa kagawad nga mo assist namo guys sa among pagabuhaton ining among barangay karon. Pa lagi murag na busy lagi tungod sa provincial meet na sugo-suguan pa dyan siya guys. Mo na nga ipalang-alang sa kuno ang iyang pag-abot kay arang yung bisiha. Na-miss po na ko ning dapita guys kay taod-taod mo dyan po ko ni leave or ni resign ako ani guys pagka BHW. Daghan po ito ng regards na ako ani guys. Ako bitaw ng gignan. Ako mo kasi naman. Alas 4 na mata silang 0 dyan alas 6 na po nakaligo kay mo agad mo. Moani siguan. Ako bitaw ng Moani si wala. Ano nang higda? Jason. Dili na lang siguro na ipapawang no? Ini na po nang higda ini dai? Wag ba? Ha? Then hawiri mo bro kay magama ka.
Kay organic, kay wajud may privacy. Kay mo ang tumo kay Palbino. Asa una ito na manjit. Ha? Na wajud ko kalimutan na ni trabaho. Ari. Di video na. Video na ni. Kuya pila ko. Ay, guys. Pila ko kay. Hello. Pila. Uy, karon pa man ita. Kinabisiyan ko kay sa pagmudyo lagi mudyo kagawad pero busy. Tapi patabaw si Carol. Asa si Kuya Uti ha para makuha niya. Ni ani do. Hello. Huwag pag-usa? Asa man ka? Nagkatog si nanay. Pila na may sugilanong guys, wa ko magtuo nga mo uwan di ay. Mauna nga nagula po ko ani guys pag pauli. Kay kusog naman kaayo ang uwan. Mura na kulong na bagyo ko ani guys. Og nahukman na lang nako guys nga magpasinguwa na lang ko. Kay kung madugay ko ani di na ko ani kapaniud to na gutomon jud ko man nga na miuli ga jud ko ani guys. Dapat kaya tetap. Ni mulik sa barangay. Pero siguro ako. May tanda niya, may kasi mga ina, kasi